Hello Labis! Niadto na punta sa The Elixir Aesthetic Center sa Argao para mag-avail sa ilang mga services para sa atong weekly visit sa ilahang center. Pero 2 weeks ko absent kay nami importanteng lakaw. So let's get it on. So first is the facial treatment. This is the Korean glass skin facial treatment. Ang first na step niya is the application and the lathering of the facial cleanser sa ato ang naong. So kana gi-massage na ni Giselle ang facial foam cleanser sa atong face to remove dirt sa atong naong. Of course, kailangan limpyo ang atong naong para maka-avoid ta og mga bugas-bugas. Muna siya si Giselle, guys. So, muna siya. And then next sa facial cleanser is the facial scrub. So, you know the purpose of the facial scrub is to remove mga stubborn dirt, mga impurities sa atong mga naong, mga whiteheads and blackheads, mo na siya i-massage ko nagmaayo sa atong naong guys para matangtang ang mga buling-buling. Mo na siya guys. Tibok naong gyud ang i-scrub. Then afterwards, kay proceed dayon ta sa the pricking of our nose. Kay diha nagpundok ang mga blackheads and whiteheads, mga tinigom nato na mga buling-buling for 3 weeks na mo na gikuha na ni Giselle. So if you can see na mga aso-aso, that is a hot steam. Ang hot steam kay magpahumok na sa mga pores nato guys. I-open niya ang atong pores para dali ra makuha ang mga buling-buling sa ato ang ilong o mga uban facial parts. Then afterwards ana kay ang suction machine. The suction machine is used to remove mga stubborn dirt gihapon na na-stuck sa atong mga pores. So mo na siya guys. Tibuok naong gihapon na guys ang isak sa machine, ang i-suction sa machine para mga tangtang yun ang mga gahi na mga buling-buling. Then afterwards gibutangan ta og retinol serum para ma-enjoy na to ang benefits sa retinol serum, which is to moisten maka-bring siya og moisture o glow sa atong naong. And aside from that, i-massage gyud na sa atong tibok naong guys para mo-glide through ra mga equipment later on na panggamiton ni Giselle. So mo na if you can see, gi-massage gyud nag maayo sa atong naong guys para ma-enjoy gyud nato ang benefits sa retinol serum. So research na lang mo kung wa mo kay baon sa benefits sa retinol serum. Then afterwards ana ang galvanic machine na dayon guys. Medyo maka-feel ka og mga kanang tingling effect ana, especially if naa kay kanang pasta sa ngipon mo, mao daw na murag ma-connect daw siya kay medyo metallic man to ang first nako na pasta, murag made of mercury ba to siya, mo nang inig-agi duol sa machine didto dapita. Mura pag mukiri ginagmay. And then afterwards is the eye bag removal. Mo na siya ang eye bag removal step. If you can see, dili ra kay ko problemado sa eye bags guys. Di ra kay lagom akong eye bags kay sakto ra ko sa tuog taga-adlaw. So mo na siya. Left and right side gyud ang atong paagian sa eye bag removal machine para mo lighten ang atong eye bags. Then afterwards ana, proceed na dayon ta sa ice hammer or cold hammer, ice head or cold hammer. This machine will close the pores kus ganina gi-open sa ang atong pores sa kanang hot steam. So ang ice head or ang cold hammer mooy magpa-close sa pores para andam na ta mo balik og gawas sa outside world na abog-abog dili musud ang mga abog sa atong mga pores guys. And then ang last step sa Korean glass skin is the high frequency machine. Ang kana siya antibacterial machine daw na siya guys. So kung asa na mutog pa guys, gipamatay niya ang mga bacteria sa inyong naong para dili managhan ang inyong mga acne. So if you can see, medyo hamis-hamis na tong naong ginagmay guys, wala na mga itom-itom. That is brought to you by Korean Glass Skin Facial Treatment sa The Elixir Aesthetic Center sa Argao. So kana na step guys, if you can see, that's already the underarm hair laser removal. That's laser used to remove the hair sa ato underarms, and it also whitens. So dili ra siya removal, it can also whiten the underarms, using that machine. And the next is the mesolipolysis. This is the injection sa atong tummy area. This is three injections to the left and three injections to the right para na mo melt og mo burn sa fat sa ato ang tummy guys. So if you can see na yung mga tambok na gahi kayo hilison sa exercise, mo na siya ang dakong tabang sa mesolipolysis. Iyang hilison ang tambok sa inyong mga
tiyan, sa kamot, ay sa mga abaga, kana siya guys. So next is the Pico laser treatment. This is to lighten mga dark spots and acne marks sa tungnaw. This is one of my favorite processes diri sa Elixir. Kay ni lighten gyud ug nang wagtang gyud ang mga lagom-lagom sa kung naong guys. Then padayon ta kay ganina gi-injectionan atong tiyan, i-injectionan gyapon nato ang atong arms area. So if you can see na atay flabby arms, medyo tambok yun na diha na part, lisod kay na tangtangon sa exercise. So dako kay tabang ang mesolipolysis. So manata sa Pika side na pud ta. So three shots gihapon, three shots to the left arm, three shots to the right arm. This is again to burn and melt the fats, stubborn fats sa ato ang tummy and arm area. So next part ana kay nagpa-inject man ta og mesolipolysis, radio frequency and cavitation na dayon na machine ang gamiton. Pareha ra sila og purpose. Muhilis sa tambok na naa sa atong mga arm area. So mao ni siya ang radio frequency machine or the RF machine. Next part ana is the cavitation machine. So kana siya makadungog ka na og mga ringing sensation sa inyong dunggan guys, mura mo gi telepono. Kana siya guys kanang medyo mukonekta ang ringing sensation diha gikan sa inyong arm padong sa inyong ears. So, epekto ra gyud na siya sa machine. Pero this is to melt and burn fats gihapon. So, same sa atong arms ganina, the radio frequency and the cavitation, kay nagpa-mesolipolysis sa tummy man puta, so moagi gihapon ta sa radio frequency and cavitation sa tiyan. So, thank you so much for watching this video and I hope to see you in my next vlog. Salamat kayo sa inyong padayong suporta. If you have any inquiries, please feel free to contact the Elixir Aesthetic Center sa Argao and they are found in Facebook. They are located in Media Poblacion, Lacandula Street sa Abalye Building. So thank you so much once again for your support. I hope to see you in my next vlog. Bye!